What's up mga housemates? Kumusta namang nakwarantin dia? Kaon tulog. DJ Inkoy Okay kayo? Sayaw-sayawan, tiyan giling-giling, lawas mo iliyok lang, ayaw sige o drawing, ang imo ang awak, ituyok-tuyok, ang tod mo tulo ng singot, ang tod mahilis, imong tambok, tok, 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 tok. Back to the beat, back to the start. Sayaw-sayawan, tiyan giling-giling, lawas mo iliyok lang, ayaw sige o drawing, ang imo ang awak, ituyok-tuyok, ang tod mo tulo ng singot, ang tod mahilis, imong tambok, ayaw kabalaka sa virus na corona, angay mabalaka sa tiyan mo, ni Jumbo na sa sunod semana, uusang pulana, gilakdang pa na naghanta, Back to the beat, back to the start. na naghanta. Sayaw-sayawan, tiyan giling-giling, lawas mo iliyok lang, ayaw sige o drawing, ang imo ang awak, ituyok-tuyok, ang tod mo tulo ng singot, ang tod mahilis, imong tambok, ayaw kabalaka sa virus na corona, angay mabalaka sa tiyan mo, ni Jumbo na